Kita nagampo sa bukasyon ug diha sa maong pag-ampo nato, wala lang nato giampo ang mga kaparian o kamadrihan o kadtong mga kabatanunan nga unta makadungog sa tawag sa Dios nining duha ka hinanali o kinahanglan nga bukasyon diha sa atong katilingban. Atong hinumduman mga igsuon nga naa kita gitawag og universal call. Tawag nako, tawag nimo, tawag sa madre, tawag sa mga ulay, tawag sa mga minyo nga parihura. Ug unsa man kini ang bukasyon sa pagkabalaan, the call to holiness. Ang atong mga specific nga bukasyon, minyo, pari, madre, ulay, kini sila mutumbok unta ngadto sa maong universal nga bukasyon nga magdala unta kini nato ngadto sa pagkabalaan. Ngan unsa man ang pagkabalaan, mao na ang pangutana. Ug mayngon kita, kanunay ampo pader nga di na mukaon kay magampo na lang. Kanang balaan pader nga di makabuak og baso. Kanang balaan pader nga di gyud masuko na sa iya sa wa gyud kasuko sa iyang kinabuhi. Nan mga kaigsunan, sa atong ebanghelyo gipakita ni Kristo unsa ang pasabot sa pagkabalaan. Una sa tanan, si Jesus nasa kahimtang sa pagbangutan. Iyang nabalitaan o gibalitaan siya nga si Juan nga magbubunyag gipatay. Nasubo siya niini. Naguol siya niini kay iya man gyud nga parente si San Juan ug suod siya tungod kay si San Juan mismo ang nagbunyag kaniya. Apan taliwala niini niadto siya sa kamingawan aron sa pagpamalandong ampok may tungod niining sitwasyon uban sa kasubo. Ug bitbit na ng maong kasubo nga iyang nabati, ilakaw siya ug nahimamat niya ang bagang katawhan. Ug kanindot sa description dinhi sa atong ebanghelyo nga gikuha gikan kang San Lucas nga miingon nga siya naluoy pag-ayo sa mga tao. The compassion. Diha sa maong kaluoy, iyang giayo ang mga masakiton sa tao, iyang gitudluan sila, taliwala sa iyang panginahanglan sa pagbangutan. Taliwala sa iyang gusto nga unta siya ma-isolate una gikan sa mga pressures and works and demands of life. Pero iyang gitubag kana tungod kay iyang nakita ang panginahanglan sa katawhan. Una sa tanan, ang pagkabalaan di ay dili ang pagtanaw lamang sa kaugalingon, kundili ang pagtanaw sa panginahanglan sa uban. Nga bisan to the extent of forgetting oneself. Sa atong kaugalingong panginahanglan, ang pagkalimot alang sa pag-alagad sa uban, maoy usa sa mga tuburan sa pagkabalaan. Ikaduha, nga taliwala sa iyang pagtudlo sa mga tao, nagkasawop na ang adlaw, unya nanuol ang mga apostoles kaniyang mingon, Boss, paulian na daghan-daghan tingali og panggut mo ni, mahimo ning sumbi, kita'y kanon ini. Pero mingon si Jesus, kamo ang magpakaon kanila. Nga di ay, ang atong usa sa mga punto sa pagkabalaan, dili lang ang pagtubag sa panginahanglan, kundili ang pag-alagad nga sinsiro o kumplito alang sa uban. Ang atong pag-alagad nga dili lang half-hearted. Ang atong pag-alagad nga dili lang mingon nga ako madrimang ko unya sa eskwelahan raman bahala na paggawa sa mga estudyante diya sa gawas bahala na sila manaman ang among
pag-alagad dinhi sa eskwelahan. Kumingon ang usa ka pari nga maghilabot pa man ko ng gubot anang pamilya, oy nga misa ra may ako. Kumingon ang mga minyo nga, uy, labot-labot man ko ng parokya nga pamilya ra may ako. We even go beyond what is needed and essential when it comes to the service to humanity. Muna mga kaigsunan ang atong lantawon. Nga di ay, ang pagkabalaan, dili lang ang pagtanaw unsa akong responsibilidad, kundi ang pagtanaw unsa ang panghinahanglan sa katilingban, nga diin ako pwedeng mahimong kabahin ini. Awa manggugo kayo time, Father. Alisod manggod kay Father kay naami community life. Aw lisod manggod kay pagkapari daghay misa. Unsa may ginaingon diri mga igsoon, no? Mao man po naingon sa mga apostoles, uy, dili pwede oy, 5 ra ka buok paano 2 ra ka buok isda, di pwede oy, di makapakaon eh. But then, because they give what they have, God bless all that they have given and fed a multitude. Mga kaigsunan, kana mismo, kanindot nga makairog ka nato sa pagpamalandong sa atong kaugalingong mga bukasyon, nga di ay kita ang pasabuti ni mauni ang pagkabalaan. Wala nagpasabot nga wala kitay personal necessity nga kinahanglan nato tubagon. Wala nagpasabot nga wala tay responsibility nga kinahanglan nato hatagag pagtagad. Pero taliwala niini na ang call of the need of humanity. Mao ni mga kaigsunan ang lisod sa pagkabalaan. Kay kusahay ang gusto lang nato katong ako ra. Katungwa kanako mo'y punan sa Ginoo aron ko mapuno nako kayo, mag-awas-awas nako, mao na akong mas makaila ko, makasimbang, makaalagad ko kaniya. Tanawa ang first wedding. Nanay pan nga mana gihatag sa Dios. Pero na-focus ang mga tao, sus, lami ta to makakauntag pipino makakauntag melon. Lamiyon tatong makakaon po tag-isda, sige na lang ani. No? Complains of what they do not have, that they forgot what they had. Mauna mga kaigsunan usahay ang mahitabo. Kung ang mga kabataan nato nakakita nini perspektibuha lamang sa ilang mga ginikanan, sa ilang mga kadagkuan diha sa katilingban, nga ani lamang lantaw usahon pag-develop sa bukasyon. Because ultimately, what we are praying for is a specific vocation para sa general call, which is a call to holiness. Mao na nga, di ay kanindot nga kanunay natong iampo ang kining bukasyon. Kay nganuman, kini ang gikinahanglan. Nga kung gusto tang mumata ang bukasyon sa mga kabataan, magsugod kini sa atong pagtubag sa bukasyon sa pagkabalaan. Kung gusto ta mumata ang bukasyon sa mga kabataan, magsugod kini sa atong pagbuhat sa bukasyon sa pagkabalaan. Mauna, mga kaigsunan, ang atong lantawon. Na di ay, nining atong pag-ampo karon, dili lang nato iampo, no? Ang mga kabatanunan, nga unta daghay mapari, daghay mamadri nining atong parokya, kundili iampo nato ang katong naana sa bukasyon. Salamat sa inyong pag-ampo karon sa mga kaparian, no? Kung inyong na-notice na ay mga buhi nga pari ang atong iampo, no? Naapoy mga nangamatay na,
nga mga kaparian natong giampo nato ang tanan nga naa sa bukasyon. This is a good practice to pray for all vocations. Tungod kay ang panginahanglan nato nga magkalawom unta ug magkaklaro unta ang atong pagtubag sa universal call nga kita gitawag sa Dios. Sama kaniya. Be holy as your heavenly Father is holy. Amen.